Padayong pahimangno karon sa mga otoridad, ipahimangnuan ang katawhan sa pagbantay batok sa mga kiriwan o katulong nga kamot. Kay dito sa Nagbayan sa Mandawi, usa ka babay nga namiktima og diboto ang nadakpan sa kapulisan. Ani ang report. Higpit nga seguridad ang gipatuman sa Mandawi City Police sa palibot sa National Shrine of St. Joseph sa pag-abot na dito sa mga imahen sa mahal nga Birhen ug Santo Niño. Apan atul sa pagdasok sab sa mga tao nga buot muhawk ug muhalad og pag-ampo ni asay mipahimos sa higayon. Nadakpan ang babaeng suspetsado nga giingong milabni og bag sa deboto. Na-recover ra pagbalik ang mga bag nga may sud cellphone ug kwarta. Samtang gidala sa police station ang suspect nga nagdumili pagluwat ug pamahayag. Robbery with intimidation ang gikatak ng ipasaka batok kaniya. Pahimangno sa PNP sa katawhan, kanunay gyud nga magmatngon sa ilang mga kabtangan labi na rong panahona. Labi na karon kung asa dapita ang dagsa sa mga tao, daghan man gihapon ang mga criminal element na mo pahimos sa mga panahon kung asa dapita sila makasuot ug makakuha og opportunity nga makakuha sa mga valuable items sa ato ang mga devotee. Samtang nakuhaan sab sa Mandawi City Command Center ang insidente sa tulis sa barangay Subang Dako. Babantayan kining duha nga nagmotorsiklo mihunong sa waiting shed. Ang nag-angkas mao'y minaog og mitiun og armas sa iyang mga biktima. Nagmalampuson gyud kini pagkuha sa bag. Matud sa hepe sa Station 2, gisuwayan paunta nila pagpangita ang mga sospek. Gisubay man nato og asa gikan ang motor, gikan sa Cebu City, gikan sa Panagdait. So, entering sa Mandawi na monitor, nakita ang motor. Panulisan naabot na siya mga 17 seconds. Uwa na. So, exit na yan. Uba ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.